Maayong pag-abot diri sa storya ni Juan. Dili ni si Juan tamad, kundi si Juan na storyador. Kumusta mga ka-storya? Oh no! Wala ko kadungog sa inyong istorya? Kumusta mo mga ka-istorya? Kana ba? Snappy ba? Wala lang mga ka-istorya. Kini di ay si Paul, ang inyong host diri sa storya ni Juan. You are about to watch episode 1, series 2 sa atong episode series na ang title ay ang isa katambok na manok ni Nong Diego in Bisaya version. So, previously sa storya ni Juan, si Dodong Eduardo nag-ready na sa iyang pag-eskwela ug nagkuha na sa iyang mga uniforme sa eskwelahan niya kay perting layo araba kaayo sa iyang baklayunon gikan sa ilang balay padulong sa iyang eskwelahan nga ika-7 pa ka reverse or suba ang iyang i-overcome. So sundan na to ni si Dudang Eduardo karon kay murag challenging kay ang adlaw karong adlaw kay kini sa atong istorya ay Lunes ning dako. So unsa pa may atong ulaton? Tara at atong paminawon ang conversation sa ilang pamilya ni Nong Diego diri sa storya ni Juan in Bisaya version. Episode 1, series number 2. Samtang humana og luto sinang Amelia sa ilang pamahaw, Dong Eduardo og Pang Diego, ready na atong pagkaon og tara na, mamahaw na ta og ready na pod ang lunchbox ni Dodong Eduardo og kaon na ta. Then before ka maligo dong, kaon sa tadaan para maka-school na kadayon og ubanan dati ka as usual dihara sa first river lang dong ha. Okay? Okay na Amelia. No problem na. Pang Diego, dali na pang kaon sa ta. Biyahe sa na yung makadali ang imong gibuhat yapang kay mabugnaw niya niya tong food. Wala na ilami ka o na nigbugnaw na. Sige ka. Wow, my all-time favorite tortang talong na Amelia. O fresh veggies na itong gikan sa atong farm. Thank you na Amelia. You're simply the best nanay ever. Agoy, ang akong ganahan pug kayo na pamahaw na tortang talong. Kini. Thanks Amelia. Sure kayo. Lami magluto ang akong Mrs. Jude. Siyempre. Plus, naapagyud buwan. Kini. Tara na't mga na tadong. But of course, pasalamat sa nagkadali sa Ginoo sa atong pagkaon karon. Amen. Samtang namahaw pa sila, kalit lang naka-remember si Nong Diego nga naay kulang sa ilang pamahaw karong buntaga. Amelia, murag naay kulang sa atong pamahaw ron day? Any guess? Ha? Unsa pang Diego? Daghan pa man ta food pang. Unsa pa may kulang na ako di ay? Pero may na lang ko na'y kulang. Kay baw ko sa gipangita ni Tay Diego nay. Na present yun na permi inig pamahaw niya. Ako na lang answer para nimo nay on behalf nimo. Ang itlog ni Tay Diego nay.
gusto yun mukaon og sunny side up. Na Amelia, basta tigpamahaw ni si Tatay Diego. Di ba Tay Diego? Sakto ko tay? Ay, di ay pang Diego. Tuod di ay pang. Ako din gibutang ang duha ka itlog nga nahibilin nina. Ganina para sa totang talong nato karon. Nahutan na data day. Wish unta na ako pero dili ni wish kulang ha. Nataon manukan day bisan pila lang ka buok para makaproduce og itlog kada adlaw ba. Para natay steady na supply sa itlog day. Kay para dili nata sige palit dito sa downtown nga layo pug kay gikan diri uy. Wow, may patay Diego. Nami ko ka ng itlog sa native na chicken tay. Ay oo, syempre dong Eduardo. Lami gyud na dong basta native na chicken dong. Simply the best gyud na. Naa na gani karon nga native nga chicken ni nagi prito ra dong. Ay sayo. Oh no. Lechon manok dong. Native chicken. Di na siya gipambaligya na siya karon dong. Maayon ta tay no. Asa ta makapalit ana nga native chicken na manok tay? Usually dong diha sa merkado. Namin na maligya diha permi. Basta sayo sa buntag permi na sila diha. Pero medyo mahal gyud noon kay basta native na manok. Makanaog niya ako puhon dito sa merkado. Makaliot ta og budget dong para murag tag 280 pesos ang isa ana. Nya duha baya atong paliton bai og lucky. Lucky. Para maraghan syempre. Og makaproduce sila og itlog para pud naata konsumo sa itlog kada adlaw. Maupang Diego, makasave yun tinuon tapang kay dili naman ta magpay sa merkado, mahal ra pa pud ang itlog. Karon murag tag 7 pesos ang isa. Minus pa ta og kwarta pang. Igo gid taon kwarta nato permi ba. Ay na sige request diyan. Pang mayong pang. Yay! Nano tay manok niya tay? Nahan kayo kog atiman pod aning mga manok unya. Padaghanon ni sila ba? Oh, siya dong Eduardo. Ayaw kalimot sa oras dong. Malate niya ka. 5:20 na sa buntag dong. Ang oras karon. Nga ang imong klase kay 8 AM ba ya? Remember? Magbaklay pa ka og halos 2 hours pa ya. Dapat 5:40 sa buntag sugod na ka og baklay para makaabot na ka sa imong school before 8 AM. Then naa pa ka time maka-rest. Di ba dong? Para po maka-ready na ka before sa start sa imong klase. Yes, nay. Focus ako kaon. Nam. Maligo na ko after ani. Ako na hugas sa kinana ninyo ni nanay nimo dong. Malate niya ka. Ikaw naman po noon maghugas og plato. Ini gabi ha. Thank you tay Diego. Maligo na ko na Amelia. At si Dudong Eduardo day Amelia excited taon pa mi siyang eskwela. Bisan layo iyang eskwelahan o makita gyud nato ang iyang determinasyon. Maka-eskwela taon maayo ra pud kaayo ning kinaiya ni atong anak. Mao lagi pang Diego.
Salamat taon sa Ginoo ingon na ingon ana nga atong anak. Sakto day, mao gyud. Mana si Dudong Eduardo og ligo. Makalakaw na nya mo ron taod-taod. Dayon, ready na na iyang mga gamit sa school niya. Yes, pang, syempre. Dudong Eduardo, naray mong uniforme dong, gamit sa school. Like bag nimo, o imong lunchbox. Narang imong bago na gisulod. Nara sa imong bag tanan ang gisulod. Dong. Nagkayungit man ang inahan ni mo dong. Dong. Oh no! Ay, pasensya na. Dong, pasensya. Thank you, Nay Amelia. Ready na ko, Nay? Pamulbos apo, Dong? Nay, nunid na, Nay. Samang ka, uy. Dako na ko, Nay. Ikaw ba? Oh no! Sington na gawang ko niya, Nay. Binaklay. Okay, Dong. Pagtawas lang sa Dong sa imong ilok para dili ka manimaho og abat. Oh no! Maugid sakto ka. Nay, uy, sakto gid ka, Nay. Hapit ko nalimot og butang sa tawas. Lisod manimahog kwaknet. Oh na Dong, maintain gid ka dapat sa kalimpyo sa imong maayong lawas. Para maayo ba? Limpyado ka. Tara na Dong. Pang Diego, lakaw na mi pang hatod sa nako si kadali si Dodong Eduardo diha. Diha ra pud sa first nga river lang. As usual lagi kay na. Bye Pang Diego, see you later. Tay Diego, bye-bye. See you later po, Tay. Amping mo permiday Amelia, og Dodong Eduardo. Ayaw kalimot sa akong gistorya permi. Ayaw panglikoy-likoy og baklay og hapit. Labi na diha sa ikaupat na river Dong ha. Makadungog gani ka og manampit nimo diha. Ayaw gyud tagda. Kay kini si Nong Diego sa una nga bata pa ni siya. Same school na sila ni Dodong Eduardo sa Upper Baclayon Elementary School. Ug mao gyapon ang iyang ruta sa una og 7 ka rivers aka Suba. Gihapon ang iyang Baclayon ug daghan mga kaagi diha si Nong Diego labi na sa ikaupat na Suba. Wala istoryahi ni Nong Diego sa tinuod pa si Dodong Eduardo. Ngano ang ikaupat na river kay special kaayo. Very challenging ang pagtabok ni ini o kang mga bata nga mga lalaki ra nga nag-edad og 12 anyos rang maka-experience ni ini. Si Dudong Eduardo paghuhay ra nag-12 anyos last week. Mao ni ang first niya nga pag-cross sa ikaupat na river kay tungod lagi kay Lunes karon adunay klase. Diri lang sa takutog mga higala og diri lang sa then kita lang ta sa sunod nga episode sa tong episode series diri sa isa ka tambok na manok ni Nong Diego in Bisaya version. Og daghang salamat sa pagtan-aw diri sa storya ni Juan. Unta na nalingaw mo nga magtan-aw o paminaw diri sa atong episode sa series
na ang title ay ang isa ka tambok na manok ni Nong Diego. Daghang salamat ug kaninyo sa mga kastorya, labi na nila Sir Nile, Sir Chris o nila Stephen John Aliboyog aka SGA, Carlos Dura o Neil Capisin na sige paminaw diri sa atong tulumanon sa storya ni Juan. I hope you like it and kindly subscribe to my channel sa storya ni Juan. If dili pa mo nakasubscribe, pag-subscribe na mo sa panglanganan. Thank you. Joke lang. Gikarin naman yun siguro na ako ni nga layo na kay sa akong line of work actually mga kastorya. Okay, so software developer ko din eh. But anyways, kung wala pa naka-pandemya, dili po ko makahuna-huna ni. Joke lang. Bitaw, anyways, po good vibes lang niya mga kastorya og hope you like it and see you in my next episode diri sa storya ni Juan. God bless us all and thank you. Bye-bye.